Ang piglet kong girlfriend. For men, I dare you to read this and tag your girlfriend after you read. Sa mga laki nga parihan nako nga nay uyab, basaha palihog bro, basin di ay makarelate ka. Pangutana, kanang imuhang uyab karon, sigurado na yud ka nga siya na? Ani ni siya, nakoy uyab. Chubby pero di gyud ingon nga tambok kaayo nga mura pag sumo wrestler. Sakto lang gud nga pagkatambok. Di siya baho, iyahang tangkugo dili choco na batok. Di sumol, angayan siya sa pagka-chubby niya. Gwapahan yun yun niya. Clingy, may muluto, may bisyo, buutan, pero medyo demonita. Friendly, himi, means talahilak. Moody, usahay normal pero kasagaran abnormal. Usahay masabtan, usahay di masabtan. Pero bisag ingoana siya, pinangga kayo ni nakong babuya. Di ko ganahan nga mag-uol siya. Di ko ganahan nga mohilak siya. Bisag iyahang sala, pero mohilak na siya. Ako'y mangayo og sorry. Kay lagi, di ko ganahan nga mohilak siya tungod nako. Pero kasagaran mohilak kini siya di tungod nako, kundi sa mga tao nga nag-criticize niya. Di daw may bagay. Gwapo ra daw kuno kay ko para niya. Di sad kay sa panghinambog, pero gwapo tuod ko. Sakto lang gud, di pud sobraan ka gwapo. Makahiubos biya laminag mo ana akong barkada nga sa hitsura nimo mamunit kag ordinary nga babayi. Ara di ay ka sa mga famous. Moana ra kog di ko kay para nako mas nindot ang babae nga ordinary ra. Napoy mga babae nga magsigig, "Hi migo, ako adayong nakbayan akong uyab para kabaw sila nga naanak ko uyab." Pero kanipong mga babae nga murag megaphone ang baba. Padunggon jud ako ang uyab. Ngi mo na iyang uyab? Di katuuhan. Iwakli na noon ko sa kong uyab ug mag-una-una og lakaw. Hanto niabot ko sa punto bitaw nga gikapoy nako kay grabe siya ka-insecure. Sensitive kayo. Sige lag kasuko. Kapuyon pud biya kog sabot. Tawo ra pud biya ako. Lambingon ako, masuko. Tawagan, pagngan ko. Usahay dili na lang nako replyan. Unya mo samot ug kasuko. Makalibog bitaw, okay ba o unsaon ako ba? Nakigbuwag siya, nisugot na lang ko kay kapoy na. Kapila naman sad siya sige ingon nga magbuwag na lang mi. Halos tag-aaway na mo, mudayon siya ingon nga buwag na lang mi. Aw, idi magbuwag na lang jud. Sukad ato, wala na siya gaparamdam. Magkita mi sa eskwelahan, di na ko tagdon. Mutan-aw taon ko sa kong cellphone kay basin mo text ang tambok, pero wala dyan. Kay wan-an naman miss akong uyab, gipayla-ila ko nila sa usa ka babae. Kaning bayahana kung di itandi sa akong uyab, layo ra akong uyab sa lawasay lang. Malagatas kay panit. Dakog, touch, gamay kay hawak, as in gwapa gyud. Pwede na pang porn. Butan sa siya, friendly pod, may sad muluto, nalay bisyo. Moinom siya, pero occasionally lang. Mauto, char-char me, tawag-tawag o text-text. Makitaan mi sa kong ex, mulikay tawon akong ex. Kahibaw ko nga nasakitan si Tambok, pero siya man ang nibuhi. Sa 2 months na mong char-char aning sexy, lahi jud. Kiwahan ko, di ko komportable. Lahi rabitaw tong si Tambok pa akong uyab. Si Tambok manggod, sa kagrabe na ako ka-comfortable niya, ututan ra nako siya. Kani si sexy, magpanagan ako. Bisan god og magkuyog ming sexy, si Tambok naasa kong una-una. Igakos na ko ni sexy, lain akong pamati. Dili lagi ko komportable. Walay nahitabo namo ni sexy kay feeling nako nag-cheat ko ni Tambok bisag wala na mi. Moto, giundang nako ang char-char namo ni sexy. Nihilak tawo ng sexy kay lagi abi niya nga naami padulungan. Nag-assume jud tawon siya. Pagkagabi dayon, adto dayon ko sa ilaha. Gaowan ganito, perting basaan ako. Kitawag nako siya. Sige kog syagit gawa sa ilahang gate. Nakuyawan taon siya kay nganong na ako. Pagawas niya, gigakos dayon ako.
Kibaw ko nga OA pero gibuhat na nako. Kana bitong feeling nga your home. Feeling nako nakauli ko sa saktong balay. Nihila kang tambok, ana pa siya nga balik na adto ni Kuan. Mas gwapa man siya kaysa nako. Anak ko nga mas gwapa jud ka. Bisag unsaon nako, di jud mawa akong love nimo. I know right, corny. Pero kung in love ka, mas sulti na nimo. Na-realize bitaw nako nga bisag unsa pa kagwapa og sexy sa babae, kung wa kay gugma, wa gyud. Di magsilbi. Sukad ato, nagbalik minitambok. Ako mga barkada na hibong og nasuko sila nako ngano daw gibuhian nako si sexy nga jackpot na daw kayo ko ato. Nibalik yun daw ko sa tambok nga wa man gani ikabuga. Aw, akong gibuhat, nibiya ako nila. Los nila. Precious kayo nako akong uyab bisag tambok ni. Para nako, mas mahal pa siya sa diamond. Buang sila, mas may pagmawadaan kog mga amigo kaysa mawa ni akong uyab. Kay kung sakto sila pagka-amigo, kibaw sila mo respeto ug mo support sa kung unsa ang desisyon nako. Kay kung buot na hunaon, kung magtiguang na ta, ang ato amang asawa ang mo atiman nato. Di man mga amigo. I know, I'm rude. Labinag akong uyab na ang sawayon. Pinangga kaya ni nakong tambuka og di ko ganahan nga magkabuwag migbalik. Kumutokar iyahang pagka-insecure, ako lang jud ipafeel niya nga siya hara jud ko. Magduda siya nga nako'y lain, pero ako alang jud nga ipafeel niya nga siya ra ako Nawadaan na siya gisalig nako god, sukad ato. Pero okay ra. Kaya na ko mag-effort para lang mo balik iyang salig nako kaysa mawa na gid siya nako. Makairita, pero sagdi lang. Love man nako siya. Patasaan lang nako ako ang pasensya. Sa panultihon pa nga, may pang wad-on akong pride, di lang siya mawa sa ko I'm so lucky to have this piglet. She's worth it. P.S. Lami higugmaon ang chubby. May syota ka na, may unan ka pa. Kita mga bro, kung tarong inyong uyab, ayaw na ilisi o ayaw puni. PS2, hoy, kung inyuhang amiga o amiga na uyab, o niya gibatian mo sa physical appearance, takuma na lang na inyuhang baba. Suporta na lang mo. Kaya ang tinod niya higala, mo suporta. Una pud mo manaway, siguraduha nga di pud mo sa wayunon. Kung real friends mo, ayaw itok mo din yung amiga o amiga sa lain kung di ka kauyon sa uyab sa mong amiga o amigo. Maura na. Salamat. O last na yun kung love ni mo imong girlfriend, itag na yan.